Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Nehemias. Busa, gidala ni Esdras ang basahon at tubangan sa katawhan nga nagkatigom. Mga lalaki, mga babae, ug mga kabataan nga may igo ng panabot. Ug ibasa niya kini diha sa ilang atubangan didto sa plaza ug namati sila pag-ayo. Si Esdras nagbarog sa platapormang kahoy nga ilang gihimo alang ni ining katuyuan nga ug tupad kaniya nagtindog si Matatias, si Simaya, si Anias, si Orias, si Hilkias ug si Maasias. Diha sa iyang tuo ug dapit sa iyang wala, diha si Pedayas, si Misael, si Melkias, si Hasum, si Hasbadana, si Sakarias ug si Misulam. Giablihan ni Esdras ang basahon sa balaod at tubangan sa tanang tao ug sa pag-abli niya niini nanindog ang tanan ug gidaig ni Esdras ang Ginoo, ang gamhanang Dios ug ang katawhan mitubag. Amen. Amen. Pinataas ang ilang mga kamot ug giduko nila ang ilang ulo ug gisimba nila ang Ginoo uban sa dakong pagtahod. Mihatag sila binaba nga hubad sa balaod sa Dios ug ipasabot kini aron ang mga tao makasabot niini. Naghilak ang katawhan sa pagkabati nila sa balaod. Busa si Nehemias nga maoy gobernador ug si Esdras ang pari ug batid sa balaod ug ang mga Levita nga nagtudlo sa mga tao miingon, balaan kining adlaw alang sa Ginoo nga atong Dios, ayaw kamo kasubo ni maghilak. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Salamat sa Diyos. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu ug kinabuhi. O Ginoo, Espiritu ang balaod sa Ginoo hingpit, nagaalima sa kala. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag og kinaadman sa tao ngayano. Kasuguan sa Ginoo matarong, nagahatag og kalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo
Ginoo matinaw, nagahatag og kahayag sa mata. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. Ang mga pulong sa atong baba ug ang huna-huna sa atong kasing-kasing, makapahimuot unta kanimo. O Ginoo akong bato, ug akong manluluwas. O Ginoo, Espiritu, o kinabuhi. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, apan usara ka lawas bisan kun nagkalain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, binunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu ug gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Kay ang lawas dili usara ka bahin, kun dili daghang mga bahin. Kun moingon ang tiil, tungod kay dili man ako kamot, dili ako bahin sa lawas. Wala kini maghimo sa tiil nga dili bahin sa lawas. Ug kun moingon ang dalunggan, kay dili man ako mata, dili ako bahin sa lawas. Wala kini maghimo sa dalunggan nga dili bahin sa lawas. Kun ang tibuok lawas matara, unsaon man pagkadungog niini. Ug kun dalunggan ra, unsaon man niini pagsimhot. Ang Dios nagpahimutang sa nagkalainlaing bahin sa lawas sumala sa iyang pagbuot. Wala untay lawas kun usa lamang kini kabahin. Apan sumala sa nasayran nato, may daghang bahin sa usa ka lawas. Busa,
dili makaingon ang mata ngadto sa kamot, wala ako magkinahanglan kanimo. Hinunua, dili kita makabadayon sa atong mga buluhaton kun wala ang bahin nga atong giisip nga huyang ug kadtong mga bahin nga atong gihuna-huna nga dili kaayo hinungdanon. Mao hinuon ang atong giatiman pag-ayo. Ang mga bahin nga dili kaayo nindot tan-awon nakaangkon sa talagsaong pagtagad nga wala kinahanglana sa mas matahom nga mga bahin sa atong lawas. Ang Dios mismo nagpahaom sa mga bahin sa atong lawas aron paghatag dugang dungog ni adtong mga bahin nga nakulangan niini. Busa walay pagkabahin-bahin sa lawas kundili ang tanang bahin niini may samang pagtagad sa usag-usa. Kun ang usa ka bahin sa lawas mag-antos, ang ubang bahin mag-antos usab. Kun daygon ang usa ka bahin, ang tanang bahin makaambit sa kalipay. Busa kamong tanang lawas ni Kristo, ang usag-usa bahin niini. Diha ra sa simbahan, gipahimutang sa Dios ang tanan sa husto nga dapit. Una, ang mga apostoles. Ikaduha, mga propeta. Ikatulo, mga magtutudlo. Ug unya, kadtong naghimog mga milagro ug gisundan kini ni adtong gihatagag gahom sa pag-ayo o pagtabang sa uban o pagmando kanila o pagsultig laing mga pinulungan. Dili silang tanan mga apostoles o mga propeta o mga magtutudlo. Dili ang tanan may gahom paghimog mga milagro o pag-ayo sa mga balatian o pagsultig laing mga pinulungan o pagsaysay sa kahulugan sa maong mga pinulungan. Ang pulong sa Ginoo.